James chapter 4, para na ako way klaro na mag-absent sa church. Tiya sad lang kita magsaulog sa pagkatao sa anak sa Diyos. Way klaro? So, magsimba gyapon ta. James chapter 4, I would have really liked to have heard at least one amen there. It would have been great. There we go. James chapter 4 verse 1. I'm sorry. James chapter 4. Tanamaning dog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. James chapter 4 verse 1, 2, and 3. I thought I was going to preach this message 2 or 3 weeks ago. Dahil ang Diyos kasi nagpalangan nako or nagpahula nako. Nagpahula siya nako. And then yesterday, God made it very clear, kinang mensahe karon. James chapter 4, verse number 1. From whence come wars and fightings among you? Come they not hence, even of your lusts that war in your members? Ang pulong members, wala nag-study kabayan sa mga membro sa church or lain-lain. Members, nag-study kabayan sa membro sa imong lawas, mga bahin sa imong lawas, imong kamot, imong lain-lain. Okay, verse 2. Ye lust and have not. Ye kill and desire to have and cannot obtain. Ye fight and war, yet ye have not, because ye ask not. Ye ask and receive not, because ye ask amiss, that ye may consume it upon your lusts. Masaya. Diin ba nagagikan ang mga guba o mga panag-away diya kaninyo? Dili ba nagagikan sila bisan gikan sa inyong mga kaibog nga nakiguba diha sa inyong mga bahin sa lawas? Kamo nagkaibog o wala nakaangkon. Kamo nagpatay o nagtinguha nga makaangkon o dili makakuha. Kamo nakigaway o nakiguba apan sa gihapon wala makaangkon tungod kay kamo wala nangayo. Kamo nangayo o wala nakadawa tungod kay sayop ang inyong pagpangayo. Arong kamo mo usik-usik ni ini sa inyong mga kaibog. Tell my message comes from verse number 1. Lusts that war in your members. Meaning sulod kanimo. Diya sa imong dughan. Mga kaibog nga nakiguba diha sa inyong mga bahin sa lawas. Lusts that war in your members. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you work in our hearts this morning? Would you fill me with your Spirit? Would you empower me, God? Would you help me to say what our people need? Father, I pray you'd guide my thoughts and my mind. I pray you'd keep my blood sugars level. Help me, God, to help our people today. Pour out your Spirit on us in a special way. Please, God, I need you. I love you. Please help us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. Nag-ingon ko kaninyo sa storya sa Miyagi, pero ganan ko musulti pag-usab kay mag-uyon gyud sa mensahe karong buntag. Pipila ka tuig milabay, nalimot ko kanusa gayud, pero pipila ka tuig milabay na ako sa sorry store nga duo sa atong daan church sa Banunong Crossing. Kanunay mi ato ko sa priyo nga store aron mo pali sa akong coffee or lain-lain butang. Naghula ko na iuskat tao sa akong atubangan uban sa iyang anak nga babae. Kini nga lalaki, ang iyang anak murag 4 basin 5 years old ang iyang edad. Ug naghula ko kanila ang amahan nagpalit bisan unsa para niya dayon nag-decision siya nga mogpalit og choco mucho para sa iyang anak nga babae. And that's nice. Oh, like naghatag og choco mucho sa iyang anak. Dayon sa diyang iyang gihatag ang chocomucho sa iyang anak natingalak gayud ko sa iyang tubag. Kini nga batang babae pasin 4 years old 5 years old siya usa ka batang way buot. Nagdawa siya sa chocomucho, nagtanaw sa iyang papa nga mihatag og nagsulti. Usa ra? Dili duha? Ako naghuna. Kung ako ang anak, maghimo niya na kanako. Ang tubag, gihimo, ang decision gihimo daan. Dili ka ganahan, ako balik na. Pero kanang amahan, nagdugan sa ikadwa. Tagtinog ko rin.
unsa mas makatingala ang batang way buot o ang kinikanan nga naghimo sa batang way buot? Unsa siyang klase sa kinikanan mo hatag og ganti sa bata sama niya na? Can I just say in passing, ang mensahe karon dali kabayan sa pagpadako sa bata, but let me just say, kana dali kugma. Kana ang paagi. I have it in my notes. I won't say it the way I wrote it in my notes. Hold on. Kana ang klaseng buhat. Ang kinikanan mo, ang bata maningil, maot sa batasan. Dayon, hatag yapon. Kana ang klaseng buha nga mugkuba sa batasan sa iyang anak sa dali pa siya musugod sa kindergarten. When your children misbehave, never reward bad behavior. Kung ang bata, ayaw mo hatag ganti niya na, huwag ganahan ko siyang maghilom. Then spank them. But that's not the sermon today. Popular kaayo, sunod na lang. Mensahe karon dili kabahin sa saktong paagi sa pagpadako sa mga anak. Ilustrasyon lang kana nga akong gamiton unya sa mensahe. Sa atong teksto karon buntag si James nangatana sa nainindo nga pangatana. Iyang gisulti verse 1 if you have your Bible tanawa, from whence come wars and fightings among you. Diin ba nagagikan ang mga guba ug mga panag-away diya kaninyo? Sugod na ba kang nangutana ni Ana sa imong gawli yung kinabuhi? Na mga panahon, di inindog gayurang tanan, walay problema, sulod sa balay, nalipay, mahigugmaon ng tanan. Dayon sa kali lang, mabuto na ang tibok kalibutan. Yung talking about? Nag-experience mo ni Ana? O pagkauman sa tanan, naglingkod na ka, maginusara nga nagduda. Asa ka nagikan? Asa gikan ka na? Have you ever asked that question? Nindog yun ang tanan, dayon kalit lang. And I mean, Huwag mga tanan ka, asa gikan ka na? Unsay na ito mo sa mong malipay ang mga relasyon? Kailangan po nga tanan ni James dari sa atong teksto. Nangutana siya, kabalo ba ka sa magikan ng mga problema diya sa imong mga relasyon? That's what he's asking. Fightings and wars and fightings among you. Kabalo ba ka asa maggikan ng mga problema iya sa imong mga relasyon? Kabalo ba ka kung unsa ang gamot sa panagbingkil nga sa kali mo tungha diha sa imong kinabuhi? Dayon, diretso siyang mutubag sa iyang kaugalingon pangatana. Balik na ta sa verse 1 pag-usab. From whence come wars and fightings among you? Come they not hence, even of your lusts that war in your members? Diin ba nagagikan ang mga guba o mga panag-away diha kaninyo? Dili ba nagagikan sila bisan gikan sa inyong mga kaibog nga nakiguba diha sa inyong mga bahing sa lawas? Una sa tanan, before I try to explain the whole verse, una sa tanan, ganahan kung kamo makamatikod nga naay gubat sa sulod. Si James nagingon, ang mga guba sa gawas mobutyag sa guba sa sulod. Kung walay kalinaw diha sa imong mga relasyon, sumalat ni James, kana ang klarong ebidensya nga wala kay kalinaw sa sulod. Ang tao nga diretso mabuto, bisan gamay lang ang paghagi. Ang tinuod nga problema kaniya, dili ang mga taong nagpalibot kaniya. Apan hinuon ang guba nga anaa sulod kaniya. Ang mga guba sa gawas, kanunay magikan sa guba sa sulod. Walay bulon, mabuto, kung walay hangin sa sulod. Ang pagbuto, kanunay mubutyag kung unsay anaa
sa sulod. Kung magkuha ka sa pin o magtunok sa balon pero walay hangin, dili siya mabuto. Mabuslot pero dili mabuto. Pero kung mabuto, kabalo ka na daghang hangin sa sulod. Na pressure. O pareho man sa atong kinabuhi. Ang guba sa gawas diya sa atong mga relasyon kanunay magtudlo ngadto sa guba sulod sa imong kaugalingong dughan. Pero kung ang tao na ay guba sa sulod, unsa manggurang nakigguba? What is it that is fighting inside us? Tanawon na to pag-usab verse 1. James chapter 4 and verse number 1. From whence come wars and fightings among you? Come they not hence even of your lusts that war in your members? Dili ba nagagikan sila bisan gikan sa inyong mga kaibog nga nakiguba diha sa inyong mga bahin sa lawas? Unsa manggurang nakiguba sulod kanato ang atong kaugalingon mga kaibog. Ang tao nga kanunay naay mga guba sa gawas, sigurado naay guba sa sulod. Ug unsa ang hinungdan sa mga guba sa sulod? Mga kaibog. That's what you'll see it, it's in the text. Klaro gyud. Ang atong pangibog mao ang mokawa sa atong kalinaw ug mopuno kanato sa panagbingkil, panaglalis ug pagkig-away. Dayon, kung naanay, bisan uska gamay nga paghagit, kanang tanan, mosugwak na nganha ni bisan kinsa nga haduol kanato. Ang guba sa sulod, ang what's what I use? Subwak? I lost it. Where is it? Hold on. Subwak. Ang tanan, kana nga stress, ug panagbingkil, ug kasuko sa sulod, magsugwak nganha ni bisan kinsa nga haduol. Paminaw na ko karon. Sumalat ni James, ang gamot sa tanang problema sa atong mga relasyon, maong mga kaibog nga gapuyo sulod sa atong kaugalingong dughan. Nagistorya ko kabahin sa mga tinguha nga dili mag-uyon sa kabubuton sa Dios, pero gitinguha nimo gihapon. Lust is desiring something that is not God's will, and then allowing that desire to take control of your heart and mind. Kung kita mo tugo nga kana nga tinguha mukupot na sa atong kasing-kasing, kana nga tinguha mahimo nang usa ka kaibog. Now don't misunderstand me. Dili ang tanan tinguha kaibog. Kung mukita ka sa nindot nga sapato sa ukay-ukayan o maghunahuna, nindot kayo kung ang Diyos mo tugo nga ako mo palit niya na. Kanadali uska kaibog, tinguha lang. Pero, kung ikaw mo tugo nga kana nga tinguha, mag-control na sa imong hunahuna, mahimo na siyang kaibog. Kung ikaw mo sugod og tuo nga ikaw nanginahanglan niya na nga butang, aron malipay na ka, nagbiya na ka sa pagtinguha o nagsugod na sa pagpangibog. Am I making sense to you this morning? Naidakong diferensya sa tinguha o kaibog. O ang diferensya, nagato na ka, ako kinahanglan niya na o kung dili makakuha, dili ko pwede magmalipayon sa akong kinabuhi. Lust is believing that what God has given you is not enough for your happiness. Ang pagpangibog mao ang pagtuo nga ang gipanghatag sa Dios kanimo dili paigo alang sa imong tinuod nga kalipay. That's lust. Or the other word in the Bible is covetousness. Sa Bisaya, ibog. English, lust, covet. Bisaya, ibog. Kung ikaw mutugo nga ang kaibog mo sulod sa imong kasing-kasing, diha dayon, wala na kay kalinaw. Ang guba nagsugod na sa sulod.
Diin ba nagagikan ang mga guba o mga panag-away diya kaninyo? Dili ba nagagikan sila bisan gikan sa inyong mga kaibog nga nakiguba diha sa inyong mga bahin sa lawas? Watch me now. Ang tawong nangibog sa bisan unsa, dali importante unsa ang butang gipang ibog, ibgan, pang-ibgan, oh that's a hard word, giibgan, something like that. Dali importante unsang butang. Kung magtasugod ka og ibog, mawala na gayon ang imong kalinaw. Ang taong nangibog walay kalinaw. Watch me now. Ang pagpangibog og kalinaw dili pwede makapuyo sulod sa uska kasing-kasing. Sa maurang kasing-kasing. Dali mahimo. Let me give you a simple illustration that I think will help you to understand this verse. Kay nagwali ko nini daghang panahon, pero matag panahon magwali ko, nagfeel ko nga dali kompleto akong pagpasabot. What does it mean when the Bible says lusts war in your members? Ang mga kaibog makiguba sulod kanimo. What does that mean? Nakakita na ba ka sa uska batang way buot nga nag-wild gayud aron makakuha siya sa iyang gusto? How many have ever seen that? Doesn't it just make you sick? I mean, kung ako makita sa mama dito sa tunga-tunga sa highway, pleho kayo, maghilak ako hatag niyo candy all ulit na to. Ang baby mag-screaming yun. You know what I'm talking about? Ang baby ganan sa ice cream cart mo agi. Nag-ring sa bell, ding, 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 ding. Mami, kailan ko ice cream? Wala ko'y kwarta para niya na. Karong, Mami! Kailan ko sa ice cream? Ako sunod, basin ugma na lang namin. Candy sa balaya ko mo. Kailan ko sa ice cream? Kailan ko sa ice cream? Kailan ko ice cream? Ice cream! Nakikita ba ka ni Ana? Nag-wild kayo? Uy! Careful. Para na ako, kana pwede tawgon nga gubat gayud. Kumuhagi ka niya nga balay, murag na guba sa sulod, makadungo ka. Diba? Now, maka-imagine ba ka kung naay 20 ka batang way buot nga nagdugang og himo sama niya na? Mag-imagine ba? You talk about war. Guba. Ganaan ba ka mo sulod niya ng balay? Kung naibunal ako mo sulod. Listen very carefully. Paminaw gyud sa akong pagsulti karon. Ang mga kaibog sulod kanimo sama sa usa ka panong sa batang way buot nga nag-wild alang sa ilang gusto. Sabta niyo? Kana ang kaibog sulod nimo. Kana ko sa ice cream! Masilingan hon sa mana. Pwede ba kong mga tanak kanimo karong buntag? Unsay tinguha nga nagkupot sa imong kasing-kasing karon. Unsay butang nga sa imong hunahuna, kana lang ang makahatag kanimo og tinuod nga kalipay. Unsay butang nga imong gihunuhuna, kung dili ko makakuha niya na, dili ko pwede nga magmalipayon sa akong kinabuhi. What is it? Unsay mong gi-kaibgan. That's what I was missing earlier. There's a ka. Unsay mong gi-kaibgan. Unsay nagkupo sa imong kasing-kasing o imong hunahuna. Nagkontrola sa tanan imong decision. Are you ready? Alang sa daghang batanon, katumaong uyab. Nagato gayud ka. Kung ikaw makakuha sa imong crush, malipayon gayud ka. Diba?
Kabalo ka, kanadali ang kapabuton sa Diyos, alang sa mong kinabuhi karon. Pero wala kay pakikabahin niya na, ganahan ko sa akong gusto. Ganahan ko sa akong crush. Diba? Nakoy pangutanan. Let me put it this way. Pamina, na ay batang way buot, sulod sa mong dughan, maghimo ni ini. And I'm going to ruin this. If this microphone survives this message, we'll be doing really good. Ruth, go get me a rubber band. I'm going to strap this rubber band. I'm going to break my microphone. I'm going to be really upset. Ganahan ko sa microphone nga mag-work. Kana akong gikaibgan. Ganahan ko sa uyab. Atagi ko ang uyab. Kung wala ko yung uyab, dali ko makamalipayon. Thank you, Ma'am Ruth. Pangutana. Kumusta ang imong kalinaw? Kung mong mga babae kanunay maghuna-huna kabayan sa imong crush, nangibog ka. Kamusta imong kalinaw? Ako makatubag, wala. Nakoy dugang pang pangutana. Kamusta imong mga relasyon sa uban? Maot ba? Kay, ang kaibog sa sulod, maghimo sa gubat, dere. O gasagi ka ng mga problema sa relasyon, kikan sa gubat na nasa sulod. Diin ba nagagikan ang mga gubat o mga panag-away diya kaninyo? Dili ba nagagikan sila bisang gikan sa inyong mga kaibog nga nakigubat diha sa inyong mga bahin sa lawas? Pila ka babaye kaha? Lalaki pod pero mas daghang babaye. Pila ka babaye kaha kang kinsang suod nga relasyon naguba gayud tungod sa pagpangibog? Dili man maihap. Nagastorya siya sa akong crush. Naglingkod siya to sa akong crush. Nagtanaw siya sa akong crush. Diba? Amen. Amen. Ug naguba ang relasyon dugay na sud kayo, kalit lang maguba tungod na puno ka sa kaibog. Kana nga batang way buot, nag-wild sulod sa imong dughan. Kanan ko sa crush o si bisang kinsa nga magbabag ako, ang kaawal ako! Amen. Walay kalinaw sa sulod, walay kalinaw sa gawas. Can I mention something else? Uban ninyo dali yun masinahon. Do you know what envy is? Nangibog ka sa mga butang nga iya sa uban. Masuko ko kanimo kay nakay butang nga ako wala. Kanap manggurang envy. The Bible says wrath is cruel, anger is outrageous, but who can stand before envy? Kung saan mo pag aliyo sa problema, sa relasyon, sa tao nga nagmasinahon nimo, walay paagi. Who can stand before envy? Can I be real frank? Girls, will y'all get mad if I'm real frank? I don't care. Go ahead. It's fine. Can I just say, kung si ate gla mag-treat og coffee sa uska babae lang, sa'y problema kung diretso ka masuko kabayan niya na.
kasabot niya nga pagis paghuna-huna. Nga naman siya. Nga naman dili ko. Maybe because you're the wicked witch of the West. Kung na'y duwa ka tao ang usat o ang lain, kinsay mong pilion? Kulang rang ang imong unsay pulong. Silhi karong makalupat. Dayon ang sunod, murag kay sip siya. Huy! Si Pastor Mike Kapuyo, dari dugay na! Ako maminaw, kung ikaw maghunahuna, wala ko duol. Naminaw gyapon ko. Ako makasulti nimo kung unsay mong problema. Napuno ka sa pangibog. Naiguba sa sulod. Ganahan ka nga ang tanan, lain tao mahigugma kanimo, labaw sa tanan. Dili ka pwede magkalipay para sa laing nga nay blessing, kay ganahan ka nga ang tanan blessing imo ra. Nakapatana. Samtang magmasinahon ka, kamusta ba ang imong kalinaw sa sulod? Wala. Nakoy dugang pang pangutana. Kamusta ang imong mga relasyon sa uban? Asagi ka ng mga guba, panag-away? Dili ba magikan sa mga kaibog na kiguba sulod sa imong dugan? Hintay isang. Kamu nga mga batanon, laki ug baye, paminan ako. Tugay na, nagdawa ka mo sa dakong gugma sa atong staff. Og nako'y pangutana, kanusa ka musugod og hatag sa gugma. Unsay pulo sa pagdawa sa gugma, dawa, kung di gyud ka magpasa nga to sa uban. I'll tell you what we need in our church. Kinahanglan ta sa mga Kristohanon nga tinuod nga magmalipayon alang sa mga panalangin sa uban. That's what we need. Kana magatiman sa halos tanan atong mga problema sa relasyon. Kung malipay gayud ta para sa panalangin sa uban. Dali magmasinohon nga naman dali ko. Ang lain tao na ay blessing gikan sa tao. Ang Diyos wala mihatag ka na ako. And now you know the reason. Kay kanay mong paagi sa hunahuna. Romans chapter 12 verse 15, rejoice with them that do rejoice, and weep with them that weep. Pagkalipay uban kanila nga nagakalipay, ug hilak uban kanila nga nanaghilak. Asa man ang tinuod nga pagkakristohanon sa atong mga kinabuhi. Kung dali ka pwede magmalipayo na lang sa kalipay sa uban. Unsay nabako sa imong kinabuhi. Kung mag-feel lang ka sa kasuko, tungurang lain tao na blessing. Unsa ka ang klase sa Kristohanon? Ako musulti nimo unsa na to pagwagtang sa atong mga problema sa relasyon. Pagwagtang sa mga pangibog. Ako mga tala nimo karong buntag. Unsa man ang kaibog nga nagkawa sa imong kalinaw karon? Unsa man? Unsay tinguha nga nagkupot gayud sa imong kasing-kasing? Kwarta? Uska bag-ong cellphone? Pila ka tao mobaligya sa ilang boto sunod tuig aron makapalit sa bagong cellphone. Every store in the Pitan and the Polog
palit sa dakong stock sa cellphone sa dili pa election. Please explain that to me. Kitang tanan kabalo sa rason. Mobaligya ta sa atong pagkamatinuoron aron makakuha sa atong kaibgan nga cellphone. Kung ikaw maghimo niyana, magampog ko nga crack ang screen sa unang adlaw. Tiya sa camera gyud aron dali ka pwede mag-selfie. Unsay mong kaiggan karon? Unsay batang way buot nga nagsinggit sulod sa mong kasing-kasing? Kinahanglan ko niya na! Bagong saninas, sapatos, wag mulakaw ka, wag isa, ukay-ukay. Ug ang mga saninas nagsinggit nga to kanimo. Ako! What is that? Palita ko? Palita ko! Nindong presyo pwede mahangyo. Dako ang savings. Delete dako ang savings kung delete kinahanglan no di kinahanglan. Unsay mong gitimuha? Ang respeto sa tao. Well, Pastor Mike, I don't understand. Okay, let me ask you a question. Dali ba ka masuko kung ang tao mag-suggest nga basin ikaw ang nasayo? Oh, so wala ka nag-feel nag-respeto siya ni mo. So, unsa gikaibgan ni mo? Respeto. Dili ko pwede magkalipay ang torang tao mag-respeto na ko. I have a suggestion. If you want to be respected, live respectably. Not respectfully, respectably. May dagang tao, dali masuko. Kung ang tao mag-suggest lang, basin ikaw na isayo. Ang tao mga tana, sa'yo mong gihimo. Ay! Wow, pamatana lang. Nga naman dali ka masuko. You have a lust problem. You want people to think higher of you than you deserve. Ouch. Pastor. Ako mga tana, kamusta ba ang imong kalinaw? Kamusta ba ang imong relasyon sa uban? Kabalo ko sa alibay nga gamiton sa mga tao nga gi-controla sa ilang pangibog. Kinang alibay, Pastor Mike, dalit mapugnan nako ang akong pagbati. Natural lang alang sa tao nga mangibog. You ever heard that one? You ever thought that one while the pastor's preaching? Tinuod nga natural. Pero bakak man nga dili mapugnan. Kaminaw na ko karon, ang pagpangibog mao ang desisyon. Mag-decision kang mangibog. Kung uyab, o kwarta, o saninas, o cellphone, o bagong gadget, o bisan unsa pailain, it is a choice. Say, Pastor Mike, how do you know it's a choice? Well, let's go to 1 Peter chapter 2, verse 11. 1 Peter chapter 2, verse 11. 1 Peter chapter 2, verse 11. Kung nanas, amen? Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul. Minahal nga mga hinigugma, ako naghangyo kaninyo, ingon nga mga langyaw, mga dumuduong, dumilii ang unod nun nga mga kaibog nga nakigubat batok sa kalag.
Dumili naa kay choice. Abstain means completely avoid. That's what it means. Tell your lust no. Maka dumili mangka sa mga pangibog nga maningkamo sa pagkontrola sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Maka decision ka nga magkontento. Ang pagpangibog maong opposite sa pagka-kontento. Turn with me to Hebrews chapter 13 verse 5. Hebrews chapter 13 and verse 5. Hebrews chapter 13 and verse 5. Kunanas, amen? Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as you have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Itugo nga ang inyong pagkinabuhi, walay pagkamaibogon. Walay pagkamaibogon. Walay pagkamaibogon. Decision man. Ug magkontento, pinaagi niya ng mga butang nga inyong gibatonan. Kay siya, ang Ginoo, miingon, ako dili gayud mobiya kanimo ni mosalikway kanimo. Nga naman kita pwede magdesisyon nga magkontento kay ang Diyos nagsaad nga dali gayud siya mobiya kanato. Kung na kay Diyos paigo man siya. Contentment is a choice. Contentment is a choice. Say, but Pastor Mike, what about the things I desire? Wait on the Lord. And wait on the Lord. Be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Musulti ko kaninyo mga batano nga naitinguha para sa special na relasyon. Paminaw, ang tinguha walay problema. Natural kanang gift gikan sa Ginoo. Kamong mga babae nagtinguha nga pohon-pohon magkasal nay bana nay mga anak kanang ang natural nga tinguha nga ang Dios mihatag kanimo. But God says, wait. Paghulat. Paminaw. Watch me now. Kung 14 ka, 15, 16, 17, 18. Paminaw, dili ka ready magkasal. Og ang tao nga gitakda sa Diyos alang kanimo, wala pa ready po. Okay? So, kung mangibog ka karon, nagkawa lang sa imong kaulayong kalinaw hangtod sa lang nga pwede ka magkasal. You're not gonna make the wedding any sooner. Sa kamatuoran, kung magsugod ka sa relasyon karon, na dakong nga chance sa culture diri sa Pilipinas, di gyud ka magkasal. Mag-ipon ng nanay bata, wanay kwarta para sa kasal. Di ba? So, look, kung nakadri, kung 16 ka, 15, even 18, watch na. Dali ka magkasal hangtod 22, 23, mora. Na chance nga 20, basin, pero mura 22 ka pin. Diba? Nga naman ikaw, ganang mo kawas, ay mong kaulayong kalinaw, gikan dere, nato dere. Wait on the Lord. Nindog yun ang timing sa Ginoo. Ecclesiastes 3:14. He hath made all things beautiful in His time. Naghimo siya sa tanang mga butang nga matahong diha sa iyang timing. What about money? I want to kana kumuuswag sa akong financial. Wait on the Lord.
Give your tithe today, like we talked about this morning, and next week, and next week, and wait on the Lord. Say, Pastor, may ganahan ko sa nindot nga. Wait. Wait. One every head bowed, every eye closed.